Mayong buntag, mayong udto ug mayong hapon sa mga nagpatalinghog karon. Niya nausab kita sa aton gitawag og programa sa pinaagi sa mga nakasulat sa Biblia. Ug kini atong pamatud-an og unsa ang angayan nga pagasubayan sa tawo or pagasubayon sa tawo aron ni ana ang tawo adunay paglaom o adunay malauman nga aduna sila'y kaluwasan nga mapaabot. Ug unsa usab nga matang ang mga tawo nga iyahang mga gitugyanan sa iyang mga buluhaton. Adunay pipila nga iyaha daw ikasulti bisan tuod siya wala na. Depende na lang og kinsa kining mga tawhana. So ug kun pananglitan ang mga nagpamatuod nga sila anaa usab ang mando, so wala kanay problema. Kanang mga nagpakadungog nga nagpakakita karon nining atong gihisgutan or nining atong pagpamatuod, wala kanay problema ug anaa gihapon kanila ang pagmando. Pero kung ang ilahang topic sa ilahang gihisgutan puro lamang nakasulat sa Biblia ug wala ang pagmando nga mamahimong sibo sa iyang gipanaad nga doon na siya ikaistorya nga pipila depende na lang og kinsa, kung pananglitan wala nila kana madawat, so walay rason nga mo pamatuod ka nga wala di ay ka mandui. Kay mobalik man gyud kita sa mando bisan ang kasulatan naghisgot nga ang mga gimanduan sa espiritu kana sila mga anak sa Dios. Mabasa kana litra por litra. Wala ka na ingon nga nagbuhat-buhat lang og istorya. Biblia man ka may atong isgutan. Kay giuyunan ta naman lang ning pinaagi sa mga nakasulat sa Biblia. Pero mahimo pa lang unta. Dili na gid unta ngayan nga mogisgot pa niining Biblia. Kaya ang ato naman lang gud unta ug unsa may imando maura unta kini ang ato ang ipahibalo didto sa mga tao nga wala makadawat sa maong mando. Kay dili man sabtanan pagamanduan. Pero bisan ang gimanduan dili usab kana sabto ninyo nga kana siya labaw na. Dili. Pantay-pantay ang sistema. Magpasalamat kita kung aduna may iyahang ginamanduan nga maghatag usab sa pagpahibalo ngadto sa mga tao nga wala mandui. Pero og ikaw magpasiatab nga ikaw minanduan, unya og pangutan-on ka og unsa ka tinuod nga ikaw minanduan, unya ang imuhang itubag mo ingon lag ikaw mo'y gitudlo sa diha nga siya anaa pa ang personal, wala na kana. Dili kana angayan nga pagasundon pa kay wala man di ay niya madawat ang maong mando nga gisaad sa Ginoo nga maoy iyang pagamanduan sa panahon nga siya wala na. So dinhi atong hisgutan kung nakasulat ba sa Biblia ang maong hisgutan nga mando pinaagi sa espiritu. Niya atong basahon para sa pagpamatuod. Kay tugutan ta naman lang pinaagi sa Biblia tungod sa kung magbuot-buot manggod ta nga walay basihan, mahimo rang walay bili. Kung kini imo-imo lang pero pananglit kini ginahatag pinaagi sa pagmando. Gipasabot kini ngadto para ipapaabot ngadto sa mga tawo nga wala makadawat sa maong mando. So mas labing maayo nga adunay maghisgot og unsay maayo o angayan nga pagabuhaton sa mga tawo nga wala makadawat sa maong mando. Ayaw sabihin niyo sabta nga ang maong tawo nga gimanduan nagpadako na sa iyang kaugalingon. Dili.
dili ingon ni ana ug naa maganita sa pagpang Dios nga sistema. Kinahanglan lang gyud usab nga ipahibalo sa gimanduan kay unsabay makuha sa gimanduan ug dili niya ipapahibalo ngadto sa mga katawhan nga wala mandui. So wala gihapon siya'y kaluwasan ug iya ra kining ugumon. Kinahanglan gayud nga iya kanang ipahibalo ngadto sa tawo aron nga adunay masunod nga guide ang mga tawo nga iyahang masuginlan niini. So niya para sa pagpamatuod nga ang gimanduan sa espiritu kana sila mao'y tinuod nga katawhan sa Dios. Niya atong mabasa sa Roma sa iyang kapitulo 8 bersikulo 14. Niya paminawi kay ang tanang gimanduan sa espiritu sa Dios, mga anak sila sa Dios. Kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon aron mga hadlok na usab kamo hinunua mao'y nadawat ninyo ang espiritu sa pagkainanak ug sa dihang managtuaw kita sa pagpangamuyo nga magaingon, Aba, Amahan. Sa 16. Ang espiritu gayud mao ang magapanghimatuod uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Niya gipamatuod dinhi nga ang tanan daw gimanduan sa espiritu sa Dios, espiritu sa Dios ang nagmando. Mga anak daw sila sa Dios. So gipamatud-an dinhi nga ang tanan nga gimanduan sa espiritu sa Dios, sila mga anak sa Dios. Dili na ingon nga nagbuot-buot lang. Espiritu sa Dios ang nagmando kanila. Unsa ang matang sa gihisgutan nga espiritu sa Dios nga magamando? Unsa ang iyahang tumong ngano nga siya kinahanglan nga magamando? Niya atong basahon sa nakasulat sa Galacia sa iyang kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto sa 18 nga atong pagbasa. Apan ako magaingon, panagawi kamo diha sa espiritu ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod, kay ang mga pangibog sa unod kasupak sa espiritu ug ang mga tinguha sa espiritu kasupak sa unod, kay kining duha nagakasinupakay man ang usa sa usa aron kamo dili makahimo sa buot ninyong pagabuhaton. Apan kun kamo ginamanduan sa espiritu, kamo dili ilalom sa kasuguan. So gisgutan dinhi nga kung kamo ginamanduan daw sa espiritu, kamo dili ilalom sa kasuguan. Unsa ba ang iyahang pagkabuhaton? Niya atong paubsan lang sa pagbasa sa maorag gihapon nga maong nakasulat sa Galacia kapitulo 5 ang atong gibasa kaganina 16 ngadto sa 18. Atong paubsan sa 22 ngadto sa 23. Apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagka mapuanguron, pagka maayo, pagka matinumanon, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabatok. So walay kasuguan nga mamahimong kabatok kung pananglitan ang imuharang gisunod ang pinaagi sa sistema sa pagmando sa espiritu. Unsa pa ang gikinahanglan nga magapuno or magpuno
ang tao sa espiritu niya. Atong mabasa sa Epeso sa iyang kapitulo 5 bersikulo 6 ngadto sa 13 niya. Ayaw ka mo patunto ni bisan kinsa pinaagi sa mga pangatarungan nga walay hinungdan, kay tungod niining mga butanga ang kapungot sa Dios magaabot diha sa mga taong masupilon sa city. Busa ayaw kamo pakig-ambitay kanila, kay bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Paggawi kamo ingon nga mga tao nga may kahayag, kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo ug matarong ug matuod ug paninguhaan ninyo sa pagsusi kung unsa ang pagkakahimutan sa Ginoo, ug ayaw kamo pag-ambit sa mga dili mabungahong buhat sa kangit-ngit. Hinunua, kinahanglan ibutyag ninyo kini, kay makauulaw gayod ang paghisgot sa mga butang nga ginabuhat nila sa tago. Apan ang tanang mga butang nga ginapadayag pinaagi sa kahayag kana sila makita, kay ang tanang makita kahayag man. So gisgutan dinhi nga kinahanglan nga dili makipag-ambitay kanila sa mga tao nga anaa sa kangit-ngit, kay bisan tungod daw kangit-ngit kamo kaniadto, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. So ingon ni ana mga kaigsuonan, unsa pa ang angayan nga pagabuhaton sa tao? Kinilambang pagsigi og basa-basa lang niining mga nakasulat? Wala ba'y gihatag nga pagpasidaan ang Dios? Ug unsa man ang angayan nga paggahimuon sa tao? Niya, ato lang paubsan sa pagbasa sa mga taga-Epeso gyapon. Sa iyang kapitulo 5 bersikulo 18. Og ayaw kamo pagkahubog og bino. So adunay pagpasidaan ang Dios mga kaigsuonan nga dili daw ipagkahubog kita sa ilimnon nga bino, kay kana maoy pagpatuyang, kundili magpapuno hinuon kamog espiritu. So gisgutan dinhi mga kaigsuonan nga dili daw kita ipaghubog og mga bino, kay dili kini maoy angayan nga pagabuhaton sa tao, kundili daw magpapuno hinuon kamog espiritu. So gisgutan dinhi mga kaigsuonan nga ang angayan dieng buhaton kinahanglan nga magpapuno kita sa espiritu. So unsa pa ang duga nga mga pagpasidaan niya? Atong mabasa dinhi sa maura gihapon nga nakasulat sa Epeso sa iyang kapitulo 4 bersikulo 22 ngadto sa 24 ang atong pagbasa. Ukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala sa inyong karaang pagawi sa kinabuhi, ug nga nadunot pinaagi sa mga malimbungong pagpangibog, ug magpabag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan, ug isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. So gisgutan dinhi nga hukasan ninyo daw ang inyong daang pagkatao nga dala sa inyong karaang pagawi sa kinabuhi, ug nadunot pinaagi sa mga malimbungong pagpangibog, ug magbag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan, ug isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan gibuhat sama
sa dagway sa Dios. So ang pagbag-o di ay mga kaigsunan, ang pagsulob sa bag-ong pagkatao diha sa espiritu nga iyang ipasulob o ipahukas usab niya ang daan nga pagkatao. So di tinaw kayo mga kaigsunan. Unsa pa ang iyahang gipasidaan or gihisgutan, pinaagi lang ba ang pagsulob? Idili, aduna usab dinhi gihisgutan kung aduna may paghugas, aduna gihapon dinhi gihisgutan nga pagaluguran or maglugod niya. Atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Santiago sa iyang kapitulo 1 versikulo 19 ngadto sa 21 ang atong mabasa. Sabta ninyo kini hinigugma ko nga mga igsuon, kinahanglan nga ang matag usa ka tawo magmaabtik sa pagpanimati, magmahinay sa pagsulti, magmahinay sa pagkasuko, kay ang kasuko sa tao dili mosampot ni anang pagkamatarong nga uyon sa Dios. Busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo ang kaaghop, ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. So aduna din higisgutan mga kaigsunan nga ipadawat nga mga hingapin daw. Kinahanglan daw luguran ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga mga kadautan, ug dawata daw ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. So adunay pulong nga ipagpadawat nga arang daw makaluwas sa kalag sa tao. So unsa kini nga gisgutan nga arang magaluwas sa kalag sa tao niya. Atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Episo kapitulo 6 bersikulo 10 ngadto sa 17 ang atong pagbasa. Sa katapusan magmalig-on kamo pinaagi sa Ginoo ug sa kusog sa iyang gahom. Isulob ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios aron magabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Kay ang atong pakigdumog dili batok sa mga binuhat sa unod ug dugo, kundili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalon, niining kangit-ngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalangitan. Tungod niini dadaan ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios aron makasukol kamo inigabot sa mga adlaw sa kalisdanan ug makapugong kamo sa inyong baruganan tapos sa inyong tanang pakigbisog. Busa pugni gayud ninyo ang inyong ginabarugan sa mabinaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran ug sa masuluban na kamo sa kutamaya nga mao ang pagkamatarong ug masinapinan ang inyong mga tiil sa pangandam sa maayong balita sa kadaitan ug dugang sa tanan dadaan ninyo ang kalasag nga mao ang pagtuo nga pinaagi niini arang kamo makapalong sa tanang mga nagadilaab nga udyong sa kadautan ug dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Pagampo kamo
sa tanang panahon pinaagi sa Espiritu, sa tanang pag-ampo ug pangamuyo kamo alang sa maong kalabuton. Kinahanglan magtukaw kamo uban sa bug-os nga pagkat mapadayunon ug mangamuyo kamo alang sa tanang mga balaan. So gisgutan dinhi mga kaigsunan nga kinahanglan nga gawas lang di ay nga isulob, kinahanglan nga masinapinan ang imong mga tiil og mabinaksan usab ang imong hawak. So gikumpleto dinhi mga kaigsunan ang pagadawaton sa tao og aduna usab sila'y madawat nga salukot nga mao ang kaluwasan ug ang espada nga mao ang pulong sa Dios. Nga mao ang pulong sa Dios pagampo kamo sa tanang panahon pinaagi sa Espiritu. So ang maghatag di ay niini mga kaigsunan, dili ang mga sinulat lang sa tinta o mga bulpin nga pagakopyahon, kundili ang Espiritu nga magapuyo sa sulod ninyo. Mao kanay manalipod, dili kay ang manalipod ang makahatag og panalipod kaninyo mao ang inyong mga gipangkopya diha o unsa na lang diha. Dili kana mao mga kaigsunan. Kinahanglan nga paninghuhaon sa tao nga unta makunsaran kamo kay ang Espiritu nga mukunsa diha kanimo mao'y maghatag kanimo og kaluwasan. Pinaagi niining mga palaabuton nga mga katalagman, walay lain nga maghatag kaninyo og kaluwasan ang Espiritu niya sa katapusan sa 18 sa mga sa Episo sa iyang kapitulo 6 dirita sa katapusan para gyud nga masabtan ninyo nga Espiritu gayud ang kinahanglan nga dawaton sa tao para sila mamahimong adunay kaluwasan nga mapaabot. Niya sa 18 sa 6:18 pagampo kamo sa tanang panahon pinaagi sa Espiritu. Unsa daw? Sa tanang panahon pinaagi sa Espiritu. Dili ingon nga pulong nga gisulat sa mga libreta. Dili. Pinaagi daw sa Espiritu sa tanang pagampo ug pagpangamuyo alang sa maong kalabuton. Kalabuton kining pinaagi sa imong pagadawaton nga Espiritu. Nagkinahanglan nga makunsaran ikaw. Para daw sa kalabuton, kinahanglan magtukaw kamo uban sa bug-os nga pagka mapadayunon ug mangamuyo kamo sa tanang mga balaan. Giklaro dinhi nga ang kalabuton mao ang Espiritu. Busa kining nakasulat sa Pinadayag 2:17, dili kini tao ang nagsulti niini, dili. Ni atong basahon para gyud pagpapasabot ninyo nga ang may igdulungo kinahanglan magpatalinghog sa unsa? Sa tao? Dili. Sa Espiritu niya. Sa Pinadayag sa iyang kapitulo 2:17, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa Espiritu. Kinsa ang patalinghugan? Kinsa daw ang patalinghugan? Ang adunay igdulungog atong balikan. Kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaogon paghatagan ko sa mana nga tinaguan ug paghatagan ko siyag usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan sa bag-o nga ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa. Gawas kaniya nga mao'y nagadawat niini. So dunay gisgutan dinhi nga dili daw masabot ni bisan kinsa. Gawas lang sa nagadawat niini. So ingon ni ana, bisan gani ikaw nga nagadawat ug mahinay ang imuhang pagsabot, dili usab ikaw makasabot.
kinahanglan ang pagtuon para masabtan. Atong masuta og unsa siya nga mamahimo kang adunay malauman nga kaluwasan nga masuluban ka sa tanan nga mga sapin. Unsa ang buhaton sa tao? Niya sa Hebrehanon sa iyang kapitulo 3, bersikulo 6. Apan si Kristo ingon nga anak matinumanon sa pagdumala sa balay sa Dios. So atong masabot din mga kaigsuonon nga si Ginoong Hesukristo mo gisgutan niini. Sa 3:6 sa Hebrehanon. Apan si Kristo ingon nga anak matinumanon sa pagdumala sa balay sa Dios. Unsa kining balay sa Dios nga gihisgutan niya? Og kita mao ang iyang balay kun buhaton ta nga malig-on ang atong pagsalig og garbo sa atong paglaom. So unsa daw? Si Kristo daw ingon nga anak matinumanon sa pagdumala sa balay. So si Kristo gisgutan dinhi nga matinumanon si Kristo sa balay nga gihisgutan, sa pagdumala sa balay nga gihisgutan sa balay sa Dios. Og kita mao ang iyang balay kun buhaton ta ang malig-on ang atong pagsalig o garbo sa atong paglaom. So, kita daw mao ang iyang balay. So, niya. Mabasa na to nga mamahimo ka lang nga may kaluwasan pinaagi sa maong mga katalagman nga palaabuton gawa sa ipasulob sa imo pinaagi sa espiritu nga imong pagadawaton nga gikinahanglan nga ikauban nimo ang Dios. Gisgutan dinhi ang gisgutan nga balay. Ang Dios mao'y magbalay or mao'y magpuyo sa imong lawas pinaagi sa espiritu or pinaagi sa kunsad nga sistema. Walay lain. Makaangkon ka lang sa kaluwasan kung ikaw mamahimong sudlanan sa espiritu sa Dios. So dinhi na lang kita kutob. Daghang salamat. Maayong buntag, maayong udto o maayong gabi sa inyong tanan.